Ang Sirapin Village naman ni no? Sirapin Village ni Drea guys no man eh. Ang mga village kadto daghan ni sila nga balay diri no. So napagay mga luoy nga balay diri guys no pero saon na to di man puta ingon nga dato ta no. So mo ni nga yura sa ta kung unsa ra makaya na to mao ra gyud saya tumahatag nila no. So mo ni diri guys. To daghan siguro makuha na to ani diri pohon magkuan lang tano kung natay o napay diri balay nga kuan guys pohon og nalo ipod nga balay guys no guba na daghan kay ni sila nga balay diri so mo ni diri ang gitawag og Sirapin Village no. So basin pohon og ilang ta magsahad guys og unsa kala tagaan tag grasya no basin pa og napapoy laing balay na to matukuran diri ano. So mo na ilang Jerlin ketua ayan mo na ilang Jerlin guys. So na diri to sila Jerlin no aw dinhi o din ito ilang balay. So mo na diri guys no. Nahinay na ko te. Mo na anak si Jerlin oh. Mo yang anak si Jerlin guys. Mo na nanay ni Jerlin. So ila po ning balay. Sa ako gyapon ang anak. Imo ning sa imong anak ni. Kare. Ang imong balay? Para kana na dia. Kani nagsunod kani na tindahan. Tatawag ginagmay na. So mo ni diri guys no ang Sirapin Village. So di basig kaloy anta natay mga grasya makatabang paputas ila. Inyohan ni ma'am dire. Ito may bata igso ni Jerlin ni guys mo nilang balay pod no. So guba na pod ilang balay. Guba kay. Malagi guys no ang kawadon manggod mo usa sa mga kuan kay kung naay kwarta ipalit na magpagkaon nila. Bugas ang taon ay garo man sa majud ang taon. Udah ka kilo, 2 kilo. Mo ikaw mo kinamagwangan ka. Di asawa ko sa Igsoon ni Jerlin. Magwang na ang ako. So mo na ilaha dira guys balay. Mga portahan. Paano ang mga Gamay ra pud ilang balay niya. Medyo guba na pud ilang balay guys no. guba gamon na nandi. Tukol. Asa din na lagi kong wa man yung mga bringga guna na ako ana. Ko kana sa pamata ka balay ko tro ana Lagi no. Uso may trabaho si mong bana? Moro po naman. Wana ba yan taon ay kanang kuan pot-pot ron ta na sa una ya wana ba yan usurong pot-pot. Lagi kay na magid i-trike naman gud o i-bike naman ron mo kasgar. Sa merkado mag-ihaw mo ra po na iyan suhol mihuras ra po 200 ra po lagi. Napila ka bukong inyo anak? Kuan, anong tulo. Ikaw pa to kung sa unang namo ko unang bana jud. Yan namo ko anak. Nanay usa diri namo. Silbi ko ana may kabuk dinhi Unom na mo. Na 200. Ano no. So mo ni dira guys no. Lahang balaysad. So looy pod ni. Magdungal na lang 2 kilo. Amo ra sige-siguon ba mong pagkaon. Isa man po kayo. Budget lang gid yung pagkaon. Di gyud mo kapaturagas og pagkaon. Di. Mabita mga ni. Luoy. Mao mong mga niwang ubot pasabot ana kuwang sa kaon. Sa kuan. Kulang sa kaon kay budget man ang pagkaon no. Kay saon nang kita gamay ra. Usa ka kilo kung amo jud na tinudon. Kay unom gud mo. Kulang ra nang usa ka kilo so sa kakaon. Kana ko namang kaldero kanang kana gamay na amo ding agam. Gamay. Unom mo, kaon na. Nya kana ra kalirong gamay moro ni ilang sus. Moro ni ilang kuan guys dong agan. Agan. Unom sila guys. Moro na kanang gamay nga kaldero. Saya. Na unom sila mga on. Sa to budget yun kay yung pagkaon. Budget nangayo sa nga dili may mga on. Kay ispo ko buno. Hay di mga on. Nang mo Nami ka. sa dili may mga on kanang mga busog may makakape may dili may kuan. Mo ba? Tuloy po din ninyo no. Paano gid naman kanang budget mo kun amo na ipalabon sa mga anak mo. Rog nay trabaho ginagmay da. Makakongkuan po din taon may makadunga po. Kuan sobra-sobra. Sana
Matay. Kaluoy pa po din ninyo diri ano. So luoy po din sila kayo guys, no? Abi ko mag silang dirlin la mo makaluluoy. Sila man po din mas labaw pa po gid sila makaliluoy guys. No? Oo, kay sa mo taway wanay pot-pot di na uso ang pot-pot ra na. Ya magreserve po siya kanang da sa ibay kay wa na may kuan mga extra. Na naman gitag ano. Nga kasagaran doon nga mga nga kuan kadto mga medyong na may mga kaya. So mo na natin no basin og ani lang ko magsa diri sa inyo ha basin pohon og nakoy katabang kung already man makuan imong balay. Basin makahatag ko grasya pod para diri sa inyo. So di lang ko magsada basta pohon-pohon ampo lang tas Ginoo ate. Nga unta mayong lawas niya katabang ko gumikan sa inyo luoy ba puday budget niyo kagaw no. Basta nakatabang nila. Sige ate, salamat kayo. No, thank you. Na mo hinahinay nako ha. Salamat kayo sir. Oo, sige. Mo na diri guys, no. Gamay ra gyud ang balay.